Sa matag pagpanghatag sa GMA Regional TV sa Kapuso Barangayan on Wheels, doon nasab kita'y maila-ila kansang istorya sa kinabuhi, makatandog sa kasing-kasing. Sama na lamang nining usa ka basurero nga nag-inusara na lang tahon sa iyang kinabuhi. Atong sayron ang iyang storya, pinaagi nining report. Wala na'y ginikanan si Rolando Cuyos, 35 anyos nga taga Bunawan, Davao City. Nag-inusara na siya karon kay only child usab siya ug walay kaugalingong pamilya. Busa tungod sa wala siya nakaeskwela, pagpamasura ang nahuna-hunaan niya nga trabaho. Kung makakwarta siyag 50 o 70 pesos matag adlaw, igo ra sab kini niya ipalit og medya kilo nga bugas aron duna siya'y makaon. Dinhi sa gamayng payag nagpuyo si Rolando. Nga matud niya, natukod niya tungod sa nadawat nga sap. Karon, dunay panawagan si Rolando. Ug naay maluoy sa kuha nga kuan makatabang sa kuha tabangin ko nila bisag maglibor-libor lang unta gud kun ako naman ang tabang sa kuha. Apan bisan niini, malaumon gihapon si Rolando nga makabangon gikan sa lisod nga kahimtang. Ug mapasalamaton siya kay usa siya sa gatusan ka residente sa Barangay Bunawan nga nakabenepisyo sa Kapuso Barangayan on Wheels hatod sa GMA Regional TV. Migahin gayud og panahon ang anchors of correspondence sa GMA Regional TV 1 Mindanao aron magrepack ug magsulat og mensahe pangpadasig kanato karong panahon sa pandemya. Pag-abot sa venue, sulob ang ilang personal protective equipment, gisiguro nga ma-disinfect ang mismong gym. Samtang ang mga benepisyaryo miagi sa saktong health protocol, nag-face mask, gikuhaan og body temperature ug gisanitize ang kamot. Mapasalamato na matag usa kanila dihang nadawat na ang ilang relief goods nga aduna pa di ay nakahinumdum kanila niining panahon sa kalisod. Salamat lang ko sa dihatag sa kuha sa Jimmy sa dihatag sa kuha nga pagkaon. Isip kabahin usab sa 70th anniversary sa GMA Network, nagabisita sa nagkalaylaing barangay sa nasod ang Kapuso Barangayan on Wheels sa GMA Regional TV. Kini aron makatabang sa atong pagsakubang sa krisis. Kini alang usab sa serbisyong tinuod nga buong puso para sa Pilipino. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.